atong ikapahayag ang tinuod sa kalibutan. Dili kita magbinatak. Kay kining ako dili ni tagna-tagna. Panagna ni sumala sa kasulatan. Mga dili ako manuko. Dili ako maulaw, musulti. Nga ang gingharian sa Dios magasugod din sa Pilipinas ug ang dapit nga diin pagasugdan ana ng trono sa gingharian sa Dios walay lain kanang Shrine City o dapitan. Anong gitawag man ni Shrine City? Tungod ba ka ni Dr. Jose Rizal? Anong man gihimo ni Presidente Marcos Saniadto ang lawag nga Shrine City nga taga dito man siya. Nga nang gituyo man gid niya pagpirma kanang gitawag nga Shrine City sa 1973 nga naman tungod kay dili himo nga himuon niyang Shrine City katong lawag. Kay kanang Shrine City gilibutan ka nagsuba. Maingon nga Shrine City sa niadtong panahon nga didto magpuyo ng Dios mao ang Mesopotamia nga didto gam Asyadan. Tungod ana kay dito gam Asyadan dito ang Diyos nagpuyo. Ay kung kaya na nga nagpuyo ang Diyos dito sa Russia o na dito na po magama siyang adan sa Mesopotamia. Tungod kay dito ang Diyos magabuhat ni Adan dito magpuyo ng Diyos. Muna ang nianang sayo sa kadlawon naglakaw ang Diyos o nadungog ni Adan ang iyang mga tunog. Taguktok siyang tunog. Mao nga nagtago siya dan kay nakasala man sila. Dito ka na may tabo sa karaang Mesopotamia nga gilibutan sa nagsanga nga suba nga Tigris Euphrates River. Ibalhin ka na sa Diyos. Gidala ka na dito sa Kanaan. Sa wala madugay, pag-abot yun ni Kristo nga dito na sa lawas ni Jesus, iyang gisulti. Ngayon sa wala dito mo makabasa sa kasulatan na ang maong bato nga sa mga magtutukod sa likway na himong ulang bato sa pamagang. Buhat kini sa Ginoo sa atong mga mata, makapahibulong gayud. Busa sultihan ko kamo. Nang gingharian sa Diyos pagakuhaon gikan kaninyo o gigahatag ngadto sa kanasod nga magapamunga sa mga bunga ni ani. Sa ato pa, kanang gingharian sa Diyos naa sa nasod nga nimong Kristiyanos. Kanos aman kana. Sa duha ka tuig, human gimunyagan si Humabon yan ang 1521 ihatag ang gingharian sa Diyos dinhi mismo sa Pilipinas ng 1523 tungod kay momang kana ang tuig nga ang istorya sa Diyos dito sa Israel sa panahon ni Solomon nibalik na-repeat diya sa kanasod na nahimong Kristiyano sa 1523. Gikan sa 1523, musukod kag 40 katuig kay mo man ay sukod sa Ginoo. 40 katuig. Mao, nga ika 40 katuig na mao ang 1563. Dito may tabo
ang dapitan na discovery ni Dato Pagbuaya sa 1563. Mo kana ang panahon. Ikan sa 1563, muisip kag 309 na katuig, aron mainsakto ang 430 katuig nga atong gikuwag 40 katuig gikan sa 1523 aron sa 1563 madiscovery ni Dato Pagbuaya ang dapitan. Mo kana hinungdan mga kaigsuonan. Kung dili ako maulaw, dili ako manuko sa pagsinggit nga ang Dapitan City mo ang syudad, balaang syudad nga anha magsugod ang gingharian sa Diyos. Sa tapabulahan kitang mga taga-dapitan, kamo jud nga mga lumad sa dapitan, bulahan gid kamo. Kay mao kamo ang napili sa Ginoo. Wala man ko ni nagapili akong kaugalingon, sukod man kini sa Diyos. Mamang gani, magayin ako kaninyo nga niagid sa dapitan, may utang kanang balaang syudad. Nganong naman po ni Presidente Marcos sa niadto'y butang sa dapitan? Tungod ba ka ni Dr. Rizal nga din himagpuyo? Unsa man di ay tuyo sa Ginoo nga ipapuyo man si Dr. Rizal din. Tungod ba kay matod pa sa istorya mingaw ang dapitan? Pagkadaghan lugar sa Pilipinas nga mas mingaw pa sa dapitan. Ganun dituyo man yun. Kaya mo may katarungan karon sa tanang mga tao, bisan kamong taga-dapitan. Maghingon man nga si Dr. Rizal dinhi bilanggua sa dapitan kay mao kani ang mingaw nga dapit. Malisod ang pagsulod ani dinhi kay wa pa man to'y tulay sa niadtong panahon. Mo ba ka na ang hinungdan? Magay ko kaninyo mga higala, mga suki nga tigpaminaw dinhi sa dapitan. Dili mo hinungdan kadto lamang pagkabilanggo ni Dr. Rizal hining mingaw nga dapitan sa niadtong panahon. Kay daghan pang lugar sa Pilipinas mas mingaw pa sa dapitan. Tungod kay ang Diyos naghuna-huna na nga ana gyud upuyo si Dr. Rizal niya nang dapit nga gilibutan sa suba nga nagasanga. Mo kana hinungdan. Kay mo kana ang bag-o nga Mesopotamia nga didto gama si Adan. Di man gud kamumutuo nga si Dr. Rizal mo si Adan. Si Adan man kadto. Walang makaibalo. Mao nga dinhi dayon himoa ang balaang syudad. Maling luoya po din taon sa Ilocos na mo'y lugar ni Marcos. Nga namang wa man niya damag balaang syudad sa Ilocos. Kay dili man kadto mao ang bag-ong Mesopotamia. Mao kani ang hinungdan, mangkigsuonan. Munang akong itebalo kaninyo.
nga bulahan ang tinuod nga tagadapitan. Apan hinumdumi biya ninyo nga ang Diyos nag-ingon nga daghan unya ang magabot gikan sa sidlakan o sa kasadpan nga manglingkod sa kananan uban ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob diha sa gingharian sa Dios. Apan ang mga anak sa gingharian pag-aabugon ngadto sa walay katapusan kangit-ngit sa guwa. May tabo biya kani mga kaigsuonan, may tabo sa walay mga adlaw. Musugot ka kamong mga tagadapitan yun. Kaya di mamumutuo nga niya sa dapitan magsugod. Musugot ka mo nga bugo no ato sa katapong wal katapusan kangit-ngit sa guwa menteryo man kada. Kinsay mo sugot ninyo ani?